Mayong gabi sa tanan. Welcome sa atong panimbahon diri sa Salitran Covenant Bible Church. Ug dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios tungod kay nagpadayon ang atong buluhaton diri sa Cavite aron ma-ministeryuhan ang mga kababayan nato nga Cebuano speaking. Ug nagpasalamat usab kita sa mga nangumusta kanato nga mga tigpaminaw sa Mabinay, sa Dapitan ug sa Calamba, Misamis Occidental. Very encouraging ang inyong pagpangumusta ug paghatag og balita nga naminaw di ay mo sa atong programa nga ang putling ebanghelyo sa Visayas ug sa Mindanao. Ug pagpangumusta sa among teacher sa Aquino Elementary School sa una sa Unidos Plaridel, si Ma'am Ruth Cajeta, nga naminaw usab sa atong panagsibya sa kahanginan ug sa atong panimbahon diri sa Facebook. So mura to ang atong mga announcement. And by the way, para sa mga ginikanan nga nagsugod pa lang sa pag-atiman sa ilang mga anak ug gusto ninyong masayod kung unsaon pagpadako ang mga anak in a biblical way, paki-check sa atong podcast last Friday, Biblical Parenting. I-type sa YouTube ang Christian Worldview Project ug i-type ang Biblical Parenting with Pastor Jeremiah. So mura kato ang atong mga announcement ug andamo nato ang atong kaugalingon sa pagduol sa Dios sa pagsimba. Atong awiton ang pinakauna natong himno, May Balita Ta sa Kanasuran. So as Christians, katungdana nato nga imantala ang balita sa ebanghelyo sa tanang kanasuran. Manindog kitang tanan ug ato kining pag-aawiton. May balita ta sa kanasuran, alang man sa nakasalat. Balitang matuod matamis, kalinaw kahayag, kalinaw kahayag. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag muod tuman. Ug ang gingharian ni Jesus, ning yuta tamo abot. Iawit nato sa kanasuran ang ebanghelyo ni Jesus, alang sa makasasala may kapasayloan siya, may kapasayloan siya. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag muod tuman. Ug ang gingharian ni Jesus, ning yuta tamo abot. May balita ta sa kanasuran, ang gamhanang Dios sa tanan. Sa iyang anak nagahatag, sa gugma nagpaila, sa gugma nagpaila. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag muod tuman. Ug ang gingharian ni Jesus, ning yuta tamo abot. May isang yaw kitang manluluwas, nga nag-antos ug namatay. Aron sa tanan nga katawhan, mailhan ang matuod, mailhan ang matuod. Ang gabi mahimong buntag, ug ang buntag muod tuman. Ug ang gingharian ni Jesus, ning yuta tamo abot.
magambot ha. O labing gamhanan nga Dios, Dios nga nagbuhat sa langit ug yuta, Dios nga tag-iya sa among kinabuhi, Dios sa hustisya, Dios sa pagkabalaan, Dios sa gugma. Dios nga nagluwas sa mga makasasala nga susama kanamo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo. Nagaduol kami sa imong presensya ning takna sa kagabhion aron sa pagsimba kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran ug kabahin sa among pagsimba ang pagmantala sa maayong balita sa ebanghelyo. Hinaot o Dios nga magpanglihok ang balaang espiritu sa among taliwala ning takna sa kagabhion aron ang mga katawhan nga nagakatigom karon dinhi sa iglesia ug sa ilang panimalay nga nagasunod sa panimbahon matandog ang ilang kasing-kasing, musanong sa tawag sa ebanghelyo ug mudangop kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. Salamat o Dios, mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Padayon natong imantala ang ebanghelyo sa Dios, si Jesus muluwas. (370) Nadungog tang balita, si Jesus muluwas, imantala sa tanan, si Jesus muluwas, ngadto sa tanang dapit, dadun tang balita, sugod niya tumanon ta, si Jesus muluwas. Isugilong balita, si Jesus muluwas, sa tanang nakasala, si Jesus muluwas, kayutan dagat man, magaawit mong tanan, ug magmalipayon ta, si Jesus muluwas. Nagpakamatay siya, si Jesus muluwas, sa gihapon buhi siya, si Jesus muluwas, sa dihang may kasubo, mag-aawit man kita, sa awit sa pagdaog, si Jesus muluwas. Managsinggit ang tanan, si Jesus muluwas, ngadto sa tanang dapit, si Jesus muluwas, ngadto sa tanang dapit, dadun tang balita, awit man sa pagdaog, si Jesus muluwas. Amen. Mudang ata kita sa scripture reading. Sa atong pagbasa sa balaang kasulatan karong takna sa kagabhion, ablihan nato ang Biblia sa atong mga Biblia sa Mateo kapitulo 7. Mateo kapitulo 7. Og bubasa ta sa sukad sa 7 hangtod sa 12. Pangayo, pangita, pagtuktok. Pangayo og kamo hatagan. Pangita og kamo makakaplag. Panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan ug ang mangita makakaplag ug ang manuktok ablihan.
Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nganha kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Panalanginan unta sa Ginoo ang pagbasa sa iyang mga pulong. Kini sa pagbasa nato sa kasulatan kining takna sa kagabhion atong nabasa sa mula gikan sa bersikulo 7 ang mga pipila ka obserbasyon sa pulong sa atong Ginoo. Una, ang tulo ka butang, ang pagpangayo, pagpangita ug pagpanuktok nga mao ang sugo sa atong Ginoong Hesukristo. In other words, dili lang ni suggestions kundi sugo kini. Sugo kanato gikan sa Ginoo aron pagpamatuod kanato nga kini ang tinuod ug ang ayang paghabuhaton sa mga anak sa Dios. Diha sa bersikulo 8 makita man nato ang usa ka deklarasyon sa pagpasalig sa Dios nga siya tinuod nga motubag sa atong mga pagampo. Ug sa bersikulo 9 mauman ang deklarasyon sa matinud-anon ug mahigugmaong kinaiya sa Dios. Kini mao ang iyang pagkamaayo ngadto sa tanang gitawag nga iyang mga anak. Ang pagkamatinud-anon o ang gugma sa Dios mao ang patukuranan sa atong pagsalig sa iyang tanang saad sama sa angkla nga lig-on. Ang verse 12 mauman ang gitawag nga golden rule sa pagkinabuhi sa tanang lumulupyo sa gingharian sa Dios. Ang Christianity o Kristohanong pagtuo mao ang relihiyon sa positibong paglihok ngadto sa tanang katawhan ug dili kini passive, dili pud usa ka walay labot ug dili pud vengeful o mapanimaslon sama sa giingon na sa miaging kapitulo 6. Ang atong Ginoo nagasugo kanato nga ang mga sumusunod niya nga mubuhat og maayo ngadto sa atong mga isig katawo sikinsa man sila. Kay dinhi ang katumanan sa balaod sama sa giingon sa Roma 13:8. Ayaw pagapos sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang naghigugma sa iyang isig katao nakatuman sa balaod. Apan ngano man nato higugmaon ang atong isig katawo kung wala gyud kita nakabaton ni ining gugma sulod sa atong kasing-kasing. Dili kita makahatag og bisag unsang butang nga wala kita nabaton. Gawas lang kung ang Dios ang unang mubutang sa iyang gugma sulod sa atong kasing-kasing. Dili gayud kita makahimog maayo sa atong isig katawo samot pa sa pagpahigugma kanila. Kaya nga atong kasing-kasing nahimong ngit-ngit tungod sa sala ug nahimong hugaw kaayo ang atong kasing-kasing tungod sa sala. Nga kita nahimong walay katakos paglipay sa Dios bisan kadtong atong gitawag nga good works kuno atumangan kaniya. Apan ania ang maayong balita. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag. Juan 3:16. O mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Nagtuo ka ba ni ining balita higala? Giako na ba nimo ang nga tungod sa imong sala ikaw nahimong dili takos o acceptable at tubangan sa balaang Ginoo, balaang Dios? Karon nabug-atan na ba ikaw sa imong mga sala? Tuuhi sa iyang anak nga nagsulti. Sama sa giingon sa Mateo 11:28, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo.
Duol kang Kristo karon pinaagi sa pagtuo nga naga hinulsol sa imong mga sala, ug duol kaniya pinaagi sa pagtuo lakip sa pagtuman sa iyang tawag, ug kini imong buhaton mao ang pagpamatuod sa ulahi nga ikaw iyang anak. Magampo ta. O Dios nga labing gamhanan, salamat sa imong pagpahinumdom kanamo sa tinuod nga kinaiyahan sa imong mga katawhan. Sila katong kanunay nagatawag kanimo, kanunay nagapanuktok, kanunay nagasalig kanimo. Ang dili magtotoo, wala gayo kasing-kasing nga moduol kanimo tungod kay nagsalig sila sa ilang kaugalingon. Apan ang tinuod nga Kristohanon una sa tanan, nabati niya ang iyang panginahanglanon kanimo, O Dios. Nabati niya nga siya makasasala ug dili niya mahimong luwason ang iyang kaugalingon gumikan kay makasasala siya. Ang iyang pagkamatarong hugawng panaptong dinug-an lamang sa imong atubangan. Ug bisan pag-unsaon niya og binuutan, ang iyang pagkabuutan dili gayod makaluwas kaniya. Gikinahanglan niya ang tinuod nga kapasayloan ug paghuga sa sala, ug kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Mao'y hinungdan nganong si Kristo minaog dinhi sa kalibutan, nahimong tawo apan wala nawala ang iyang pagka-Dios. Gisunod niya ang imong balaod perfectly, ug sa gitakdang panahon na matay siya dito sa cross. Nagpakamatay siya dito sa cross sa Kalbaryo aron sa pagbayad sa silot sa tanan namong mga sala. Ang tinuod nga Kristohanon, giundangan na niya og salig ang iyang kaugalingon ug gibalhin niya ang iyang pagsalig kang Kristo, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Ug iya usab nga na-realize nga sa pagkinabuhi ingon nga Kristohanon niining kalibutana, dili kami makasalig sa among kaugalingon, kundili muyango-ngo ra gyud kami kanimo kanunay, O Dios, sa matag higayon sa among kinabuhi, in good times or in bad times. Sa imong grasya lamang kami nagsalig, sa imong grasya lamang kami nagadepende. Busa ang kahimtang sa among nasod karon nga nakasinati og krisis, nakasinati og kalisod gumikan niining coronavirus, among gipangayo, O Dios, nga ang imong mga katawhan mulaom ug musalig lamang gayud kanimo. Tabangi ang matag usa kanamo nga mahimo usab nga asin ug kahayag sa kalibutan, nga dili kami mahimong mga masinuklanon sa balaod, kundi kami ang maguna sa pagsunod sa balaod sa among nasod, sa among komunidad, ug kami ang maguna sa pagtabang sa among isikatawo. Ug labaw sa tanan, tabangi ang imong mga katawhan, O Dios, nga mahimong baskog, mahimong mainiton sa pagsangyaw sa maayong balita sa mga katawhan. Lord, we pray, ang naa sa banig sa balatian, among gipangayo nga ikaw mo'y magahatag og kaayuhan sa ilang balatian. Ang tambal nga ilang giinom, O Dios, hinaot nga mahimong epektibo alang sa ilang kahimtang. O Dios, sa among pagpadayon, sa among pagpaminaw sa imong pulong karon, hinaot nga imong ablihan ang among kasing-kasing hunahuna aron among masabtan ang mensahe sa ebanghelyo ug mutubag kami sa tawag sa ebanghelyo. Lord, we praise your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Mahimo na natong ilain ang atong mga ikanapulo ug mga halad alang sa Dios, samtang atong ginaawit ang O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. Manindog tang tanan.
Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Buot mong ako mo tutok sa bugos mong katahom, sa gahom mong nagabago, naligon ako. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Dihitop ngang kaayo mo, lapad pas kadagatan, kahibulong ang gihatag nimo kanako. Tumangbahan di sa grasya na alamang kanimo, saad mo dakong matuod isaligan ko. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Nagsalig lamang kanimo sa pagkagamhanan mo. Putling gugma mo, O Jesus, dili mahanaw. Naghatag og katagbawan sa maluya kong kalag, tuburan sa panalangin, ikaw, O Jesus. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Ipasidlak mong kahayag, samtang nag-alagad ko. Pahiyo mo nagahupay sa kong kaguol. Himaya sa Amahang Diyos, sidlak sa iyang naong, dugangi ang pagsalig ko sa grasya nimo. O Jesus, nagpahulay kung may kalipay kanimo. O puno gayod sa gugmang kasing-kasing mo. Amen. Let us pray. O Dios, tinuod gayod nga ang imong kasing-kasing puno sa gugma ug kahangawa alang sa imong katawhan. Nagpahulay kami nga may kalipay nga anha kanimo. Ug salamat sa mga ikanapulo ug halad nga gihalad sa imong mga katawhan, hinaot nga magamit kini alang sa pagpalapad sa imong ebanghelyo dinhi sa among dapit. In Jesus' name we pray. Amen. Ang patukuranan sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning takna sa kagabhion anaa sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 12. Marcos kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 12. Ang giingon dinhi mga kaigsuunan, paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Capernaum ug nadungog nga nahiuli na siya sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo nga tungod niini na naghuot sila bisan gani diha sulod sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita ngadto kanila, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko
nga giyayungan sa upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Hesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayod ni Hesus, ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Hesus nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto, nga miingon sa ilang kaugalingon, "Nganong nangahas man ni siya sa pagpasipala sa Dios? Walay tawo nga makapasaylog sala, gawas sa Dios lamang." Apan nasabtan dayon ni Hesus ang ilang gihunahuna, busa miingon siya kanila, "Nganong naghunahuna man kamo ni ana? Hain may mas masayon ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na, o ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw? Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala." Busa miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo." Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gipunit niya ang iyang gihigdaan ug midali paglakaw. Tungod niini, hilabihan ang katingala sa mga tawo ug gidayig nila ang Dios. Sila miingon, "Sukad masukad, karon pa kita nakakitag hitabo nga sama niini." Sa atong pagdangat sa Kapitulo 2, mga kaigsuunan, hangtod sa Kapitulo 3, versikulo 6, nakita nato ang ministeryo ni Jesus didto sa pagsugod niya sa iyang buluhaton. And probably, wala kini gisunod-sunod ni Marcos sa pagsulat, kundili according to theme, according to tema. Ug ang tema sa unang milagro nga iyang gibuhat didto sa Capernaum mao ang conflict ni Hesukristo batok sa mga Pariseyo. Now nasayod kita nga dunay milagro nga nahitabo sa katapusang bahin sa Marcos kapitulo 1, ug kung duna kitay luxury of time atong balikan kadto nga sugilanon, pero ang tema niining pipila ka mga buluhaton ni Kristo gikan sa kapitulo 2 hangtod sa kapitulo 3 mao ang conflict ni Jesus Christ with the scribes and Pharisees. Ug ang tema niining unang sugilanon mao nga si Jesus adunay awtoridad aron sa pagpasaylo ug sala. Bukatoy gialkontrahan sa mga iskriba ug Pariseo sa ilang kasing-kasing. Apaning takna sa kagabhion, mga kaigsunan, gusto natong mag-focus sa kahibulungan kayong istorya sa upat ka higala nga nagiyayong sa tawo nga paralitiko nga dili gayud makabangon ug dili gayud makatabang sa iyang kaugalingon. So sa atong pagsugod niining kapitulo 2, atong nasayran nga si Jesus mipauli ngadto sa Capernaum. Ug human sa pipila ka adlaw, nadungog na ang balita nga si Kristo mibalik na sa Capernaum. Kinsa man tong balay? Probably, with all probability, balay kadto ni Pedro, mga kaigsuunan. Ang iyang presensya, ang presensya ni Kristo didto sa Capernaum, dili gayud mahimong sikreto. Gumikan kay wala madugay. Ang bagang panon sa mga katawhan midugok kaniya aron maminaw sa iyang pagtulunan ug aron usab sa pagpaayo sa ilang mga balatian. So it was a repeat of the last time nga si Kristo atua sa balay ni Pedro. Ug susama sa nahitabo ni sa Marcos 1:33, "And all the city was gathered together as the door." So kung unsa kadako ang balay ni Pedro, I cannot imagine, pero baga kaayo nga mga katawhan ang nagpuno sa balay ni Pedro. Many had crowded into the house, and multitudes passed towards the door
on the outside. So bisan pa sa gawas sa pultahan, daghan kaayong mga katawhan nga nagtipok didto. Ang pipila kanila mga sincero nga mga nakabig sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo ug sa mensahe sa iyang gingharian. And still others nangandoy nga pagaayuhon ni Kristo ang ilang mga balatian. Gumikan kay ang gahom ni Kristo sa pag-ayo sa mga balatian nadungog na at that time. And of course, kinsa pa ang atua didto? Ang mga religious leaders nga wala nay laing gibuhat kundili ang pagpangita og sipyat sa igasulti ni Jesus aron ila kining alkontrahon. Samtang ang ubang mga katawhan naghuot, nagtindog, pero ang mga magtutudlo sa balaod ng mga Pariseo gapahayahay sa lingkuranan, mga espesyal nga audience. Ang giingon sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa 7, ang mga iskriba ug magtutudlo sa balaod naglingkod, espesyal ang treatment sa ila. While all of this was going on, samtang si Kristo nagtudlo sa bagang panon sa katawhan with the scribes and Pharisees, both believers and unbelievers atuaw sab didto, adunay upat ka tawo nga naningkamot sa pagsulod sa balay nga gipunduhan sa atong Ginoong Hesukristo. Miadto sila sa portahan, wala sila kasudlan, gilingi siguro sila sa mga tawo ug ang mga tawo nagmugot ang mga dagway. Gumikan kay huot na kayo sa nga tanan, gusto pa nilang mualiut-ut sa pagsulod sa pultahan. Now, wala mo surrender katong upat ka mga tawo, mikatkat sila sa atop sa balay. Now, i-describe lang nako ang balay ni adtong tungura mga kaigsuunan, lapad ang atop. Adunay mga baga nga kahoy, tapos adunay mga sanga-sanga nga ilang gikuan, mga dahon, mga sanga-sanga nga ilang gisilbig atop, unya ilan ang tabunan og yuta. Tabunan og yuta para mo gahi kay disyerto man to. So mugahi murag mahalublak na sila. So dili pud sila maulanan kay ang yuta nila sa disyerto mura og mahimong semento ba. So mo kadto ang balay, typical house. Mao nga ma-imagine ako nga gitiltil sa upat ka mga tawo tong atop sa ilang balay sa tungod nga nahimutangan ni Kristo ug sa ilang pagtiltil. Syempre atuan na didto tong mga sanga-sanga, mga dahon-dahon, ilang nanghangad tingali gyud ang tanan. Nanghangad unsa kay reaksyon ni Pedro no nga giguba ang iyang balay. Nagmugot tingali si Pedro nga giguba ang iyang balay. Unsa kay reaksyon sa mga tawo nga naisturbo ang pagtudlo ni Jesus. Pero ang giingon sa atong teksto, nakita ni Kristo ang dako nilang pagtuo nganha kaniya. Kinsang pagtuo? Pagtuo sa upat ka mga tawo nga nagdayong ug pagtuo sa probably sa tawo nga paralitiko. Bersikulo 5, sa pagkakita ni Kristo sa kadako sa ilang pagtuo, nasayod sila above all else nga si Kristo adunay gahom sa pag-ayo sa ilang amigo. Wapod giingon nga amigo ba or tatay ba nila or lolo ba? Basta tawagon na lang tong amigo. Silent pa ng Biblia. Nagtuo sila nga si Kristo adunay gahom sa pag-ayo sa ilang amigo. Wala sila nagduda. This great and persistent faith drove them to do whatever necessary to bring the paralytic to Christ. Ang ilang dako kayong pagtuo mao ang nagduso kanila nga buhaton ang bisag unsa aron madala ang paralitiko ngadto kang Kristo. Now ang bahin sa atong pagpamalandong ning takna sa kagabhion, diri kita mag-focus sa kadasig sa upat ka mga amigo. Unsa may nagduso sa ilang kadasig, unsay nagsugnod sa ilang kadasig, unsay nagpainit sa ilang kadasig nga ilagay yung dadon ang paralitiko ngadto kang Hesus no matter what. Bisag unsay mahitabo, di sila magpatinag. Bisan sa babag sa kabagang katawhan, wala sila'y malutsan, wala gyud sila misurrender. Unsa may naghaling sa ilang kadasig nga madala ang paralitiko nilang amigo ngadto kang Hesus. Adunay tulo ka
obserbasyon nga klaro kayo. Una, ang ilang paghigugma sa ilang amigo, ang ilang concern sa ilang amigo nga paralitiko. Ikaduha, ang ilang kahibalo nga grabe gayud kayo ang kahimtang sa ilang amigo nga paralitiko. Grabe kayo, di na gud makalakaw. So naluoy sila. Ikatulo, ug ang pinakadako nga kadasig nga nagsugnod kanila mao ang ilang pagsalig kang Kristo. Nga kaya ni Kristo nga ayuhon ang ilang amigo. Hinaot nga aduna usab kitay susamang kadasig sa atong pagdala sa mga paralitiko nga mga makasasala, paralitiko sa ilang kalag, walay katakos nga muduol kang Kristo kung pasagdahan sila. Kinahanglan nga adunay mag-aga kanila ngadto kang Kristo ug papel kini ug katungdanan kini sa tanang mga magtotoo nga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. Isangyaw nato ang ebanghelyo kanila, ato silang agakon ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo una kitang tanan. O Dios nga labing gamhanan, we pray, O God, that you will indeed help your servant in proclaiming the gospel to people tonight. This we ask in Jesus' name. Amen. Unsa ang nagduso or nagsugnod sa kadasig sa upat ka amigo nga nagdayong niadtong paralitiko? Una, ang ilang paghigugma ug kahangawa sa ilang amigo. Ang ilang kadasig gisugnuran sa ilang paghigugma ug kahangawa sa ilang amigo. Mao kini ang common grace nga gibutang sa Ginoo sa tanang mga katawhan, nga aduna kitay kahangawa sa atong isig katawo nga anaa sa kalisod. Mao kini hinungdan nga gigamit sa Ginoo, gihatagan kita og common grace. For example, niadtong Typhoon Yolanda, ang mga Pilipino nag-donate og mga kwarta og kantidad sa mga biktima sa Typhoon Yolanda. Niadtong pagbuto sa Mount Taal diri sa Tagaytay or sa Batangas, ang mga katawhan nagpadala og hinabang didto. Kun doon na kita'y makita nga naglisod, gumikan sa common grace nga gibutang sa Ginoo sa tanang mga katawhan, both believers and unbelievers, dili na nato ikatingala nga aduna kitay mabating kaluoy ug kahangawa sa mga anaa sa kalisod. Common grace to ha, dili to saving grace. Common grace. Susama sa sugilanon sa maayong Samaritanhon. Luke chapter 10 verse 33. Dili to magtotoo, Samaritanhon kadto. Luke chapter 10 verse 33. Dili siya Hudiyo, pero niadtong nakita niya ang tawo nga himalation or nakuyapan or unsay nahitabo, naluoy ang Samaritanhon. Luke chapter 10 verse 33. Ang giingon diri mga kaigsuunan, apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Naluoy siya. Bersikulo 37. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Mao kadto ang maayong silingan. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. So, ang tanang mga katawhan gisugo day sa Ginoo nga magpakitag kaluoy sa mga anaa sa kalisod. Now, how much more ang mga katawhan sa Dios nga nakadawat sa libre nga kaluwasan, nakadawat sa libre nga kapasayloan? How much more ang kinahanglan ng atong kasing-kasing aduna gayoy kahangawa sa mga tawo nga nangalaglag sa ilang mga sala, nagkinabuhi sa sala, nagkinabuhi diha sa kangitngit. Kung dili nila mailhan ang atong Ginoong Hesukristo ug maabdan sila sa kamatayon ug maabdan sila sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, sigurado gayod nga masinatian nilang walay katapusang silot didto sa impyerno. Kinahanglang ma-rescue sila mga kaigsuunan. Kinahanglang adunay mga tawo nga muagak kanila or mudayong kanila ngadto sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay si Kristo lamang ang makaluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako.
Now, sudoo nga ang gugma ni adtong upat ka mga higala nga nagdayong sa paralitiko. Kadto nga gugma, dili kadto gugma sa kaugalingon. Gugma gayud kadto sa ilang higala. Walay nahibutang sa sugilanon nga gibuhat nila kadto aron ilang itaas ang ilang kaugalingon. No. To the contrary, ila pamangganing gisugal ang tanan. They had to push through the crowd. Wa nila tagda ang kasuko siguro, mugot nga mga dagway sa mga tawo nga nung gusto pa silang mo saliut-ut. No. Kinahanglan silang misaka dito sa atop. Wa nila balibaliha kung basig masuko ang tagiya sa balay or masuko si Pedro or masuko ang mga katawhan. No. Kay ilang giguba katong balay, doon na sila'y responsibilidad nga ilang ayuhon ang balay nga ilang giguba. Wa na nila balibaliha kadto igsuon. All that they could think about was for the sake of their friend nga kinahanglang madala sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo aron iyang pagaayuhon. Now, katong tuang upat ka mga higala nga gadayong, layo ra kaayo, opposite kaayo sa kinaiya sa mga self-righteous nga mga magtutudlo sa balaod. Wala gayud in taon mo offer og tabang ang mga magtutudlo sa balaod. Walay gugma, walay kaluoy sa paralitiko. Ang ila hinuong gi-contribute mao ang ilang pagdaot kang Kristo. Mao ang pagmugot sa ilang dagway. They only had their criticism and heartedness. Nawalang sa mga magtutuo sa atong buhi nga Dios. Nganong kinahanglan man kitang manangyaw sa mga kalag nga wala pa kang Kristo. Kinahanglan nga ang gugma sa mga katawhan, mao ang mag-drive kanato sa atong kasing-kasing. Naluoy ba ikaw sa mga katawhan nga wala pa kang Kristo igsuon? Do you love lost people? O kini nga gugma mao bagyod kini ang nagdrive kanimo nga mangita og mga higayon aron masangyaw ang ebanghelyo? Does it drive you to push on? Would you live in conditions void of every creature comfort nga bisan pag adunay mga pag-antos, adunay mga sakripisyo, you will do the mission of proclaiming Jesus Christ to people? Gumikan kay nahangawa ikaw sa ilang kalag o gusto nimo nga mailhan nila ug madawat usab nila ang libre nga gasa sa kaluwasan? Would you expose yourself to great personal risk because of the gospel? Dili ba nimo balibalihon ang mga pagpangdaot sa mga katawhan basta lang makadala og luoy kayo nga kalag nganha sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo? Dili ba nimo balibalihon ang mga pagpanginsulto, mga embarrassing words aron lamang ang kalag sa usa ka makasasala madala sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo? Hinaot nga tamnan sa Dios ug gugma nga atong kasing-kasing alang sa mga nangawala. Hinaot nga atong hinumduman ang atong kahimtang kaniadto. Kinsa man kita kaniadto, we were lost in sin. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found, was blind, but now I see. So makatoy unang nagsugnod sa ilang kadasig ang ilang paghigugma ug kahangawa sa ilang amigo nga anaa sa kalisod ug anaa sa pagantos ug anaa sa balatian, ug hinaot nga mag-drive kanato magsugnod sa atong kadasig sa pagpanangyaw sa ebanghelyo mao ang kaluoy gugma alang sa kalag sa mga katawhan ug kahangawa alang kanila nga madala sila sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha nga nagsugnod sa ilang kadasig mao ang ilang pagsabot ug kahibalo sa luoy kaayong kahimtang sa paralitiko. Nasayod sila nga luoy gayud kayo ang ilang amigo. Tanawa, dili makabangon, dili makalakaw. He was paralyzed, paralitiko. Perhaps nahimo siyang paralytic gumikan sa disgrasya. Perhaps na-stroke siya mga kaigsunan kay init katong lugara. Perhaps aduna siya ay
sakit sa iyang muscles, nganong nahimo siyang paralitiko, we do not know. Unsa man ang matang sa paralitiko ang nasinatian ni adtong tawhana, nasayran sa iyang mga amigo nga wala siya'y katakos nga tabangan niya ang iyang kaugalingon. Kung ang iyang mga amigo wala na ning kamot nga madala siya ngadto kang Kristo, dili gayud siya makaabot sa atong Ginoong Hesukristo. Abi ninyo mga kaigsuunan, mao kini ang kahimtang sa mga tawo nga anaa sa kasalanan. Ang mga tawo nga wala pa kang Kristo, labaw pa sa masakiton. Ang giingon sa Biblia, patay sila sa ilang kasalanan. Patay. They are completely paralyzed. Dili sila makaduol sa atong buhi nga Dios kung dili sila tabangan sa atong Ginoo. Juan kapitulo 6, bersikulo 65. Ang giingon diri mga kaigsunan, walay bisan kinsa nga makaduol kang Kristo, gawas kung ipaduol siya sa Amahan ngadto kang Kristo. Juan kapitulo 6, bersikulo 65, ug midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kun itugot kini sa Amahan. Bersikulo 44, atras kita og jutay, ang giingon dire, walay makaari kanako gawas kun ang akong Amahan nga nagpadala kanako maoy mopaduol kaniya nga ri kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang tawo nga wala pa kang Kristo, gitawag kini sa English og totally depraved. Totally depraved. Ang buti pasabot ni ining total depravity, it means dili gayud siya makahimo sa pagduol kang Kristo sa iyang kaugalingon. He is in absolute spiritual paralysis. Di gani siya makabangon, di siya makatindog aron sa pagdangup sa atong Ginoo. Naumo kini ang mga tao, bisan gani og nay mga tao nga gibundaka na sa nagkalain-laing mga suliran sa kinabuhi, di gihapon makaampo. Di gyud. Moingon lang nga iampo ko ninyo, pero siya sa iyang kaugalingon di gyud makaampo. Mo kinibot pasabot. Ang tao nga wala pa kang Kristo, patay diha sa sala. This paralytic may have been at the point of death. Basin gani kining tawhana himalatyo na katong ilang gidayungan, buganing gadali-dali siguro gid sila. Gadali-dali gid sila nga ilang giguba ang atop kay basin og hapit na gid siya mamatay. Basin og hapit na mabugtuan sa iyang gininhawa. So he could be in the worst possible condition. Nagkinabuhi katong tawhana nga murag buhi pa apan patay na. Not only is the person paralyzed, siya usab buta. Mo kinigingon sa Biblia, ang wala pa kang Kristo, dili lang paralitiko kundi buta usab. Kung dili banhawon sa Dios ang patay niyang kalag, magpabilin siyang paralitiko ug buta, ug magpabilin siya sa iyang kondisyon nga walay paglaom. And that is why ang pagpangwali sa mensahe sa Ebanghelyo importante gayud kaayo. And that is why ang Salitran Covenant Bible Church nagagahin gayud og oras ug salapi aron masabwag ang Ebanghelyo sa nagkalain-laing dapit sa atong nasod. Kung dili nato dadon ang mga katawhan ngadto kang Kristo, kung dili kita moadto kanila ug dadon sila, dayungan sila ngadto sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo, sila malaglag, dili gayud sila maluwas. Now adunay mga tawo, they are still paralyzed by sin, nga murag nahigmata. Nakita nila ang ilang kondisyon, nakita nila ang ilang kahimtang, ug nang hinaot sila nga mapasaylo sila, pero wala sila kusog nga mutuo sa atong Ginoong Hesukristo ug musalig. Gusto gyud gihapon nila nga musalig sa ilang kaugalingong pagpaningkamot. Ila gihapon saligan ang ilang pagkabuutan aron sila maluwas. Nga klaro man unta kayong giingon sa Biblia nga atong pagpaningkamot, ang atong pagkabuutan, hugawng panaptong dinug-an lamang atubangan sa Dios.
Ang pagkamatarong nga atong gikinahanglan, dili ang atong pagkamatarong, kundili ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Ang dugo nga atong gikinahanglan, dili atong dugo, kundili dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Dili kita makaluwas sa atong kaugalingon. Dili kita ang makalimpyo sa atong kaugalingon. Kinahanglan ang anak sa Dios. Sama sa iyang gibuhat ni adtong paralitiko, kinahanglang mo pronounce si Jesus, anak, ang imong kasalanan gipasaylo na tanan. And how will Jesus pronounce us as forgiven? Kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug mudangup lamang kang Kristo. Tungod kay ang giingon ni Kristo, bisag kinsa nga mudangup kanako, dili ko gayud isalikway. Now, ikatulo ug katapusan, unsay nagsugnod sa kadasig ni adtong upat ka mga higala sa ilang pagdayong sa paralitiko aron madala sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna sila'y absolute confidence in Christ. Aduna sila'y pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita kato ni Kristo when Jesus Christ saw their faith. Mo gigiingon sa Biblia, they had absolute confidence in Christ. How many times ba nga natintal unta sila nga mo surrender? Miadto sila sa pirtahan, gibalibaran sila sa mga tawo, wa gyud mihatag og lugar aron sila makasulod. So, wa nila giingon nga, well, at least naningkamo ta pero wa na tay mahimo. No, they did not surrender. Mikat-kat sila sa balay. Ilang gitiltil ang bantok nga yuta nga mura nagsimento. Wa gyud sila mo surrender. Tanang mga pagbabag ilang gialkontrahan. Digging through the roof. Mura silag mga ingonana kay para lang gyud madala nila ang ilang amigo sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang ilang pagsalig sa gahom ni Kristo mo'y naghatag kanila og kadasig. Ang mga babag overwhelming kayo mga kaigsuunan. Pero it was worth their effort because they did not have any doubt in their mind that Jesus Christ could heal the man. Jesus Christ was able to heal the man. They had confidence in His power. Nakigistorya ako karon sa mga igsuon diha sa pagtuo. Unsay nakababag kanimo sa pagsangyaw sa maayong balita? Kalisod ba? Kahadlok ba? Or kulang sa oras? Salig kang Kristo. Adunay gahom si Kristo nga maghatag kanimo og kusog aron ma-overcome ang tanang mga babag. Ma-overcome ang tanang mga babag. Saligi ang gahom ni Kristo sa pagluwas. Adunay absolute power si Kristo nga muluwas. Ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ang giingon sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ang giingon diri, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihunahuna sa uban, apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang mga sala. Is there anything God cannot do? Aduna ba'y mga butang nga dili mahimong buhaton sa atong buhi nga Dios? No. Remember, Mark chapter 1 verse 40 hangtod sa 41. Ang katong taong buta giayo, ang katong taong sanglahon giayo sa atong Ginoo. Ang giingon ni Kristo, I am able to heal you. I am willing, be healed. Now, ang Dios magapanalangin sa atong pagkamatinud-anon sa pagsangyaw sa iyang pulong. Now, ang teksto nagaingon that Jesus Christ was moved by their faith. Gipanalanginan sa Dios ang ilang pagtuo. Gipanalanginan sa Dios ang ilang pagsalig nganha kaniya sa imong pagpanangyaw igsuon. Kung aduna ikay pagsalig sa gahom ni Kristo, kung aduna ikay pagsalig sa pulong sa Dios, sa gahom sa Ebanghelyo, I believe that God will honor your faith. He will save souls. He will save souls. Alang sa mga magtotoo, andam na ba kita nga mga budlay alang sa Ebanghelyo?
Adunay giingon si Charles Spurgeon, and I am afraid if I am not able to translate it into Cebuano ang giingon diri. But I am afraid that there are not many, even in a large church. Gamay ra gyud kuno daw ang adunay pagpaningkamot sa pagpanangyaw. Many will say the plan is admirable, but they will leave it to others to carry it out. Mura og nindot ang plano, pero ang uban ang ilang pasagdahan nga mubuhat niini. Remember that the 4 persons who joined in such a labor of love ought, all of them, to be filled with intense affection to the persons whose salvation they seek. They must be men who will not shrink because of difficulty, who will put forth their whole strength to shoulder the beloved burden, and will persevere until they succeeded. They need to be strong, for the burden is heavy. They need to be resolute, for the work will try their faith. They need to be prayerful, for otherwise they labor in vain. They must be believing, or they will be utterly useless. Nakita ni Kristo ang ilang pagtuon, therefore gidawat sa Dios ang ilang pagpangabudlay. But without faith, ang giingon sa Hebrews 11, it is impossible to please God. Where shall we find quartets such as this? Quartets, but pasabot upat ka tawo. May the Lord find them sa atong mga iglesia, sa atong taliwala. And may He send them to some of you poor dying sinners who lie paralyzed here today. Ang ilang pagpaningkamot alang sa kaayuhan sa ilang amigo nagresulta sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Gidayeg sa mga tawo ang atong buhi nga Dios. Ang atong motibo sa pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo mao ang kahimayaan sa atong buhi nga Dios. May the Lord give us that kind of motive. May the Lord fill us with love and concern for the souls of men. May the Lord grant us sympathy nga atong mabati ang kahimtang sa atong isigkatawo. And may the Lord cause us to really be confident in the power of God, in the power of Jesus Christ to save to the uttermost, and in the power of the gospel, which is sharper than the two-edged sword. Ug mo kini mudulot gayud sa kasing-kasing hunahuna sa mga katawhan. Nawalang sa mga wala pa kang Kristo, higala, nakigistorya ang pulong sa Ginoo kanimo karon. And I am not afraid to pronounce it to you. Makasasala ka, nahiilalom ka sa tunglo sa atong buhi nga Dios. Dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Kung mamatay ikaw nga wala pa kang Kristo, sigurado gayud nga ikaw pagahukman. Apan si Kristo Dios nahimong tawo, apan wala mawala ang iyang pagka-Dios. Iyang gisunod ang balaod sa Dios ug iyang paagas ang iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo aron ikaw mapasaylo sa tanan nimong mga sala. Come to Jesus Christ right now. He will save you. Luwason kaniya and He will save you to the uttermost. Come to Him right now. Sa mga gipabangon sa Ginoo kadto nga paralitiko nga imposible nga maayo, pagaayuhon usab sa Ginoo ang imong kasing-kasing, pagaayuhon usab niya ang imong kalag, pagaluwason kaniya. Basta muduol ug mudangup lamang ikaw kaniya. Karon na kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magaampo ta. Let us pray. Salamat ubuhi nga Dios sa mensahe sa ebanghelyo nga nasabwag ning takna sa kahaponon. Hinaot nga musanong ang imong mga katawhan sa challenge nga dayungan ang kalag sa mga tawo ug dalhon sa tiilan sa among Ginoong Hesukristo. Ug hinaot o Dios nga ang mga wala pa kang Kristo maghinulsol sa ilang salaw mudangup kanimo lamang alang sa ilang kaluwasan. This we pray in Jesus' name. Amen. Alang sa katapusan natong himno atong pag-awiton ang Tawag ni Kristo na Dungog.
ni Kristo na dungog dali duol nako. May kapahulayan alang nimong nabugatan. Mihiduol ko dayon niya kay gikapuyahan man. Nakaplagan kong pahulay, gilipay niya ako. Tawag ni Kristo na dungog, libre kong ihatag. Buhing tubig sa giuhaw, tubig kinabuhi. Mihiduol ko og miinom sa buhi niyang tubod. Natagbaw ang kauhaw ko, nabuhi king kalag. Tawag ni Kristo na dungog, ako ang kahayag. Sa kalibutang mangitngit, tutok mo kanako. Mihitutok ko kaniyaman ang bugtong kahayag. Ug naglakaw uban niya hangtod sa pagbalik niya. Amen. Thank you so much, O God, for your message tonight. Ug kami nagalaom nga gamhanan gayud ikaw nga muluwas hangtod sa kahangturan sa tanang naghinulsol ug nagsalig kanimo. Iduot, iduso ang imong iglesia nga mubuhat og mga lakang sama ni adtong upat ka mga nagdayong sa paralitiko. Aron musangyaw ug mumantala sa maayong balita sa ebanghelyo sa kaluwasan nga libre diha sa among Ginoong Hesukristo ngadto sa mga katawhan. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagtambong sa atong panimbahon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.